Your number one music station on its best. 97.5. Point five. Serving the whole province of Surigao del Sur with its widest coverage and broadcasting service. A radio station that will give you sure entertainment, best music, sincere public service, and honest newscast. 97.5. 97.5. 97.5. Point five. 97.5. DXVB Sure FM. This is an NBC News special report. For Christians, the end is May 21st, Hindi po 2011, tayo according to their magpapamana sa susunod na salin. This BBC World News. The Pavlov is back again. This is a volcanic a peak of massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw, maghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi, magpalong sa paglaom nga gipaningkamutang mudilaab sa hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa kanato, mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamahanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mupalong sa hingpit ang imong paglaom, kining tulumanon magatanyag kanimo sa langit nung tubag sa imong mga pangutana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, anhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman, tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Praise the Lord, nalaygon ang Dios ning takna sa kabuntagon, mga suki natong tigpaminaw nining programa Paglaom alang kanimo. Happy New Year. Niya nata sa katapusan ng hinapos nga mga adlaw ni ining tuig 2023. Mao kini igsoon, mao ang tuig nga diin aton asambiyaan ang laing tuig unya do na po laing tuig na usab nga mo abot dinhi sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panginabuhi. Hallelujah, atong iampo diha sa Ginoo nga kini nga maong tuig mao ang tuig sa kalampusan, tuig sa kagawasan, unya tuig sa daghan nga mga milagro nga maangkon diha sa kinabuhi sa tao. Kay usahay tingali makaingon kita igsoon nga ang tuig nato nga milabay sa miaging tuig karon nga tuig nga 2023 makaingon usahay sa panultihon mura og di malas apan ang tinuod igsoon dili na di malas kun dili kana maoy katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi nga mo step forward ka sa laing tuig no usab nga moabot diha kanimo nini ang tuig 2024 igsoon atong paningkamutan nga maangkon nato ang tanan ang nga desire sa atong nga kinabuhi, ilabi na diha sa mga espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi nga mo ay pinaka-importante igsoon nga alang sa ikalipay diha sa kabubuton diha sa Ginoo. Kay usahay ang tuig nga nigtapos sa tuig atong lipayon ang atong kaugalingon, atong hubgon ang atong kaugalingon, mangandam ta tungod sa paglipay sa atong kaugalingon apan ang katuyuan sa Dios igsoon nining hanang hinapos nga tuig dinhi sa niining atong kapanahonan karon. Ang gusto sa Dios nga kita maghimo magmalipayon, mahimo tang masaulugon tungod kay ang laing tuig sa atong kinabuhi natapos ug naapoy laing tuig nga nahimo kita nga naa sa kagawasan, maayong panlawas. Unya ang Dios nagapanalangin diha sa imong kinabuhi. Mao kana igsuon ang atong himuon, mao na nga pasalamatan nato ang Dios sa laing tuig diha sa atong kinabuhi. Hallelujah.
So atong ipaabot ang atong mga mainitong pangumusta sa tanan natong mga suking tigpaminaw nining atong programa Paglaom alang kanimo. Daghan nang sa makadaghan ng makatuigan igsuon nga ni ata sa kahanginan nga diin nagahatod og mga pulong sa Dios, nagahatod og maayong mensahe alang sa mahimo kita nga madasigon ang atong kinabuhi. Kay usahay ang kinabuhi sa tao igsuon kun maupos na gani ang atong pagtuo o ang mabilin ini mo na ang katalaw diha sa pag-alaga diha sa Ginoo, ilabi na sa trial sa atong kinabuhi. Usay mo atras ta apan kinining kabuntagon among idalaon diha kaninyo nga kining laing tuig igsuon mao kini ang tuig nga atong angkonon nga ang Dios mahimo kitang magmadaogon. Hallelujah. So sa tanan natong mga kauban sa magbubuhat dinhi sa atong probinsya, dinhi sa Surigao del Sur, sa tanan nga mga Assemblies of God, tanan nga mga pastors, evangelical, Pentecostal nga nagawali sa espiritu ug kamatuoran. Merry Christmas ug Happy New Year kaninyong tanan, ug manghinaot ko nga nining tuig moabot ang tuig sa 2024 atong isipon nga kini mahimo kitang magmadaogon sa tanang aspekto diha sa atong kinabuhi. Ilabi na gayud sa bulhaton diha sa Ginoo. Usab sa atong mga kauban dinhi sa buhat sa Central Surigao Sur Section sa Assemblies of God nga nagalangkob kini ngadto gikan sa San Pedro Lianga, maayong buntag kaninyo diha Pastora Josephine Laino diha sa Assemblies of God diha sa San Pedro. Doon natin simbahan diha sa Assemblies of God og inguman sa kasikbit nga mga dapit diha igsuon sa mga sa Assemblies of God. Maayong buntag diha kaninyong tanan og ang Dios magapanalangin diha sa inyong mga buluhaton sa maong dapit nga diin kamo gibutang diha sa parasan sa Ginoo. Madasigon kanunay ang atong mga kaigsuonan nga mo-serve o mo-alagad diha sa Ginoo. Magdepende kini igsuon atong tamnan og ang pagtuo ang atong mga kaigsuonan diha sa pagwali sa maayong balita. Maayong buntag diha kaninyong tanan taga San Pedro Lianga Assemblies of God, uban sa atong mga kasikbit diha nga mga simbahan sa Assemblies of God diha sa maong dapit sa mga Pentecostal, Evangelical. Maayong buntag diha kaninyong tanan. Bisan pa sa binhi sa marihatag kang Pastor Rodrigo Paganpan, maayong buntag diha kaninyo. Ang Dios magapanalangin diha sa atong bulhaton diha sa Assemblies of God diha sa marihatag. O usab diha dapit sa San Isidro marihatag atong pastor diha, mantiko natong pastor sulugoon diha sa barangay o inguman servant diha sa Ginoo, Reverend Doming Dilhero. May buntag nimo pastor sa atong mga kaigsunan diha sa San Isidro marihatag. Ang Dios magapanalangin diha kanimo sa atong tanan nga mga buluhaton diha sa maong dapit. Nasayod kita nga ang Dios gayud kanunay nagapamuhat o dili kawad ag tao diha alang sa mensahe o pagpahibalo sa pulong diha sa Ginoo. Ang pulong sa Dios kanunay gayud nga magapahinumdom sa atong mga kaigsunan diha sa maong dapit. Hallelujah. Bisan din sa tago atong mga kaigsunan o sabi ni sa tago Assemblies of God, simbahan nga maghimong nagmauswagon kanunay uban diha sa atong pastora Virginia Largo. Maayong buntag nimo pastora sa atong mga leader diha sa simbahan sa Tago, atong mga department heads, leader, president, akong mga panghinaot nga ang Dios magapanalangin diha kaninyo uban sa dako natong bulhaton dinhi sa atong dapit nga diin kita gipahiluna diha sa Ginoo. At usab nga mga kaigsunan diha dapit sa Banakan diha sa dayuan o sa tanan nga mga bulhaton diha nato diha sa dapit sa Victoria Assemblies of God, uban diha kang Pastora Cecilia Bukong moy atong magbubuhat diha sa maong dapit. Hallelujah. Ongoing atong construction diha sa atong simbahan diha sa dayuan relocation site. Ang Dios magapanalangin og
dili madugay igsoon doon natay simbahan o buluhaton diha sa dayuan uban sa atong mga beneficiary sa atong mga project niya sa PH 651. Hallelujah. Sa atong mga kaigsunan, mga ginikanan, ingon man sa atong mga kabataan diha nga nailalom diha sa atong project sa PH 651 gikan sa Assemblies of God dinhi sa Tandag, ang Dios magapanalangin diha kaninyo. Og usab dinhi sa Assemblies of God dinhi sa Bagong Lungsod, Assemblies of God uban sa atong presbyter og host pastor diha sa simbahan nato dinhi sa Bagong Lungsod sa Assemblies of God, ang Dios magapanalangin nimo pastor sa atong mga buluhaton kanunay. Gabi natapos nato ang atong Youth Alive Fellowship, usa ka malampuson ug malipayon kaayong mga kabataan nga diin ang mga kabataan giumol nato diha sa pulong diha sa Ginoo. Hallelujah. Nahuman ta gabi hapit na alas 10 sa gabi nagasugod kita sa miaging adlaw, duha ka adlaw nato nga fellowship diha sa atong mga kabatan-unan. Atong gitigom atong mga kabatan-unan aron ma-mold sila pinaagi sa buluhaton diha sa Ginoo. Hallelujah. Salamat sa mga pastors nga nakaka-kooperasyon o nagpadala sa ilang mga kabataan din mga kabatan-unan diha sa simbahan o atong gibutang diha sa atong fellowship diha sa kabatan-unan. Gabi nahuman nato nga adunay kalipay o dakong resulta igsuon diha sa atong mga YA, atong Youth Alive Fellowship. Hallelujah. O usab ni sa Biuto uban nato atong pastor diha sa Biuto, ang Dios magapanalangin ninyo diha sa mga kaigsunan nato diha sa Assemblies of God diha sa Biuto uban sa inyong maptikong pastor Reverend Eugene Batyaw. Hallelujah. Uban nato sa atong istasyon, sa atong ministry dinhi sa radyo matag Sabado alas 7 hangtod sa alas 8 igsoon. Ani ang inyong mga sulugoon sa kahanginan, mga magwawali sa pulong sa Dios, sa Espiritu ug kamatuoran. Uban nato ang inyong pastor diha Reverend Eugene Batyaw diha sa Biuto. Ug usab diha dapit sa Burgos, no tay simbahan diha sa Burgos sa Assemblies of God diha sa Hilamon. Uban ni Pastor Gorgonio asarkon may puntag diha kaninyo, ang Dios panalangin diha sa atong mga buluhaton diha sa Burgos uban diha sa atong mga ginikanan nga nailalom diha sa atong project sa PH 651. Maayong buntag diha kaninyo, ang Dios magapanalangin diha sa maong dapit diha sa Burgos. Taga Burgos, kung gusto gid mo makibalo pa og dugang pulong sa Ginoo, doon natay simbahan diha sa Hilamon, Burgos sa Assemblies of God. Nagawali sa Espiritu ug kamatuoran. Ug usab diha sa Cortez, doon natay simbahan diha sa Cortez sa Assemblies of God uban sa atong mga kaigsuonan diha nga mainiton nga nagaalaga diha sa Ginoo uban sa atong pastora diha, Pastora Evelyn Malunas, uban sa atong mga ginikanan diha nga nailalom dinhi sa atong project sa PH 651, mga kabataan og nasayod ta igsoon nga kining tanan gihimo kutob sa mahimo sa usa ka alagad diha sa Ginoo nga diin nagawali sa Espiritu ug kamatuoran. Maayong buntag diha kaninyo ug akong mga panghinaot nga niining kabuntagon kanunay kita nga magmalandong gayud sa pulong sa Dios tungod kay kini mao ang atong kinabuhi diha sa Espiritu ng bahin nga diin makahatag natong kalig-on kanunay diha sa atong pagkinabuhi. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ining kabuntagon karon sa atong hadol na kayo, pipila na lang kaadlaw ang atong bagong tuig. Merry Christmas ug Happy New Year sa tanan natong mga kaigsuonan nga mga suking tigpaminaw nining programa Paglaom alang kanimo. Kini nga mga butang gituyo aron sa pagmugna sa mga butang nga diin makahimo kanato og paglaom sa atong kinabuhi, labi na niining mga oras sa karon nga hadol na kaayo makaigsuonan ko ang atong bagong tuig na mga butang nga kinahanglan nato gayud nga diin
atong masinati ang kabaguhan sa katuigan. Maayong buntag sab sa atong mga suking tigpaminaw, no? Niining kabutagon akong ipabot ang akong mga pangumusta sa Barangay Quezon, sa Barangay Matikdum, o dinhi usab sa Barangay Sabiuto, o labi na sa siyudad sa Tandag na atong mga suking tigpaminaw nga kanunay nagasunod niining programa Paglaom Malang Kanimo. Dalaygo ng Ginoo mga kaigsunan ko nga diin dili gayud ka musipyat sa pagpaminaw niini tungod kay kini makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. Mayong buntag sa atong masuking tigpaminaw diha sa Kagwait, Surigao del Sur. Mga kaigsunan ko kang Sister Merlin Bilano, sa mga Bilano nga mga pamilya. Mayong buntag kaninyong tanan labi na diha sa Tagmalinaw. Mayong buntag sa tanan niining kabuntagon akong ipabot ang akong mga pangumusta sa mayong haduol na kayong bagong tuig, no? O usab sa atong makaigsunan diha sa Arasasan, Kagwait, Surigao del Sur. Makaigsunan ko mayong buntag kaninyong tanan, manghinaot ako nga diin sa nagkaduol nga mga adlaw diin atong sa ulog sa adlaw nga bagong tuig, manghinaot ako nga diin ang matag usa kanato makabaton gayod og kalipay. Makaigsunan ko apan niining kabuntagon karon igsuon atong sugdan ang atong panaghisgot may tungod sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo mao iyang tumong og tuyo nga diin kita makabaton og kalipay. Apan igsuon atong nasayran nga diin ang Dios adunay mga pamaagi nga diin musugnod kanato sa atong kalipay. Dili ingon ni ana nga bahin nga diin kita igsuon mo diretso og kalipay, kundili igsuon aduna pay mga proseso nga diin gihimugna sa Dios sa atong makinabuhi nga diin makabaton kita sa tinuod gayud nga kalipay. Labi na kining tinuod nga kalipay igsuon nagagikan sa Dios. Mao gani kana makaigsunan ko nga diin magapaminaw kita niining kabuntagon karon sa mga paagi o sa mga prinsipyo sa Dios kung unsaon nato nga diin kita makabaton sa tinuod nga kalipay. Kay kining kalipay nga atong nasabtan niining mga atong kaugalingon nga hunahuna, ang kalipay igsuon nagagikan lamang sa mga materials o kalibutanon nga kalipay. Apan igsuon ang Dios nagaplano kanato nga dili lamang kita kutob niining kalibutana nga diin makabaton kita sa kalipay kundili ang buoti pasabot sa Dios kanato nga diin kalipay nga walay katapusan. Mao kanay tumong og tuyo og plano sa Dios sa atong makinabuhi. Mao gani kana makaigsunan ko nga kining atong paghisgutan karon mahitungod sa unsay mga maayong paagi nga diin makabaton kita sa kalipay nga walay katapusan. Igsuon dinhi sa pulong sa Ginoo atong mabati dinhi nga diin ang atong bagahisgutan ang mahitungod sa pagbati sa atong mga kaugalingon nga diin atong ma-eksperyensyahan kung unsa gayud ang tinuod nga pagbati mahitungod nga diin makahatod ka nato ngadto sa tinuod nga kalipay. Nagaingon dinhi ang pagbati sa kasubo tungod sa sala aron mabalik diha sa Ginoo. So igsuon magahisgot kita karong kabuntagon mahitungod sa paghinulsol. Kining paghinulsol igsuon mao kini ang pinaka importante nga mahitabo sa atong kinabuhi. Labi na kung kita mangandoy sa tinuod nga kalipay sa atong kinabuhi. Nagaingon dinhi ang paghinulsol mao'y pagbati kuno sa kasubo tungod sa sala aron mubalik diha sa Ginoo. Kini igsuon mao kana ang buot ipasabot sa Ginoo nga diin
dili dinhi ang hinulsol dili kini igsuon kasubo nga diin kalibutanon nga kasubo kundili kasubo nga espirituhanon. Mao gani kana igsuon nga dinhi sa pulong sa Ginoo sa Lucas kapitulo 24 46 ngadto sa 47 atong nasaran nga kini mao ang nahisulot nga kinahanglan isangyaw nato kining mensahe mahitungod sa paghinulsol. Siguro ang matag usa niining kabuntagon nahibalo na kung unsa ang paghinulsol. Apan igsuon ang buti pasabot ipsentro sa Dios nga ipabalik kini sa pagsangyaw diha sa tanan mga katawhan labi na niining mga panahona karon nga talitapos na ang tuig 2023 nagakinahanglan kita sa sumada sa pag-audit sa atong kinabuhi kung unsa gayod ang atong kahimtang mahitungod sa Dios igsuon. Ug kining paghinulsol mao kini igsuon ang atong sumadahon ang atong mga butang nga mga paghitabo kung unsa ang mga butang nga diin na atong nabuhat diha sa Ginoo. Ug kini kinahanglan na matud pa diha sa pulong sa Ginoo sa Lucas 24 nga kinahanglan nga ato kining ipahibalo, ato kining isangyaw, atong ipahibalo kini sa tanan mga katawhan kay labi na niining mga panahon na karon igsuon ang mga katawhan wala sila gayod magpakabana mahitungod sa pulong sa paghinulsol tungano man tungod kay sila igsuon usahay busy na kaayo sa tanan mga buluhaton niining kalibutan labi na sa pagpaningkamot nga diin sila makabaton sa tinuod nga kalipay sa ilang kinabuhi sa mga material nga butak sa mga kalibutanon nga mga butang apan igsuon ang tumo og tuyo sa Dios nga ipasangyaw kining maong paghinulsol aron kita makabaton sa tinuod nga kalipay. Tinuod na igsuon kay ang tinuod nga kalipay wala gayud dili nimo na siya makaplagan kun imo lamang pangitaon dinhi sa kalibutanon nga pagpangita ang mga butang diin atong gihisgutan karon mao kini ang buhat sa atong paghinulsol o pagsumada diha sa atong mga binuhatan nining tibok tuig igsuon sa 2023 unya lumoabot no sa ang tuig sa laing tuig sa pagka 2024 unta atong masaysayan o mahibaw-an nato ang atong mga kinabuhi kun ang atong kinabuhi nahiuyon ba sumala diha sa pulong diha sa Ginoo. Ang Dios kanunay nagatan-aw sa kasing-kasing nato igsuon kun ang atong kasing-kasing dili ba inklinasyon ang mga butang sa kalibutan ang ipangita sa Dios kinahanglan dako og porsyento ang inklinasyon nato diha sa pulong diha sa Ginoo kay usahay mabantayan nato igsuon nga ang tao dili na niya prioridad ang pulong diha sa Ginoo, dili na prioridad niya ang kabubuton diha sa Dios, mas prioridad niya ang mga butang nga gusto niyang angkunon diha sa iyang kinabuhi. Mo ni kadaghanan karon managtigom sila og daghan nga mga bahandi igsuon unya mawala nila ang tinuod nga bahandi nga tinuod nga pagtigom sa mga bahandi gikan sa Ginoo. Ang bahandi sa kalibutan atong nasayran nga kini lumalabay lang. Ang mga bahandi sa kalibutan igsuon mao kini atong biyaan tungod kay kini nga mga maong mga butang kini gikan naman lang sa kalibutan. Apan ang gusto sa Dios nga gusto nato nga matigom nato ang mga bahandi nga gikan gyud diha sa Ginoo mo ang pagpulong diha sa Ginoo. Mo ni igsuon nga ning tuig nga mulabay sa atong mga kinabuhi kinahanglan atong tan-awon kung balansi ba ang atong kinabuhi niining tuiga. Amen. Tinuod ka na makaigsuonan nga kanang giingon ni pastor nga balansi
mao sa gihapon ni ining kalibutana karon igsuon adunay pagbalanse labi na sa mga negosyante, sa mga tindahan o dinhi usab igsuon sa nagkalalain nga pamaagi sa atong pagkinabuhi. Mao gani kana igsuon nga importante kaayo ang pagbalanse. Nganuman tungod kay atong naeksperyensyahan, atong nasaksihan nga diin usahay ang mga dagkong mga tindahan magasira tungod kay aduna sila himuon nga pagbalanse o pag-audit inventory igsuon sa ilang mga stock o sa ilang mga tinda kung unsa man kini, kung nakaginansya ba sila o dili. Mao gani kana igsuon nga diin adunay inventory igsuon sama sa gihapon sa atong mga kinabuhi nga diin kita kinahanglan nga adunay inventaryo sa atong mga kaugalingon nga kinabuhi. Mga kaigsuonan ko, dili lamang pag-inventaryo sa mga material nga mabutang, dili lamang pag-inventaryo kung unsay miabot sa atong kinabuhi, kung unsay atong nahimo, apan igsuon ang pinakaimportante ang pag-audit, ang pag-inventaryo sa atong kinabuhi kung unsa na gayud ang tinuod nato nga relasyon diha sa Ginoo. Mao gani kana igsuon nga kung adunay pag-inventaryo niining kalibutana, ang Dios usab nagapasidaan kanato nga kinahanglan ato sab susihon pinaagi sa pag-inventaryo sa atong mga kaugalingon, labi na sa atong mga binuhatan. Kung ang atong mga binuhatan nasibo ba sa kabubuton sa Dios o kabubuton ba sa pagkamatarong. Tungod kay kung kini ang atong binuhatan mga kaigsuonan ko, kung wala may subay sa pagkamatarong sa Dios, kini igsuon adunay gitawag dinhi nga napakyas kita, unosipyat kita sa atong pagbuhat niining kalibutana nga kinahanglan nga atong mabantayan kini pinaagi sa atong pagsusi, pinaagi sa atong kahibalo nga diin kita igsoon mahibalo nga kita di ay nakasupak na sa Ginoo. Mao gani kini mga kaigsuonan ko, sa Old Testament sa daang tugon diha sa balang kasulatan dinhi nagaingon sa Jeremiah kapitulo 18 bersikulo 11, nagaingon sila dinhi pahunungan na sila sa ilang mga pagpakasala o paghinulsol o maghinulsol sila. So igsuon ang una di ay natong imbentaryhon sa atong kinabuhi mao ang atong mga binuhatan kung nasibo ba kini sa plano sa Dios o sa balaod sa Dios. Nganuman tungod kay adunay pagwarning sa Ginoo niini. Sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 30 pasidaan kanato ang Dios nga diin ang tanang mga butang nga diin atong ginabuhat kini igsuon adunay resulta, adunay sangputanan niini. Kay dinhi sa kapitulo 18 bersikulo 30 nagaingon dinhi, busa silutan ko kamong katawhan sa Israel, ang matag usa ka sumala sa inyong pagkinabuhi. So igsuon dinhi nagaingon ang Ginoong Dios sa mga Israelinon nga diin kini gani sila mga piniling katawhan sa Dios. Nga diin nagaingon siya, o katawhan sa Israel, ang matag usa sumala sa pagkinabuhi, nagingon ang Ginoo, susihon sa Dios ang ilang pagkinabuhi kung nasibo ba kini sa balaod sa Dios. Mao gani kana igsoon nagaingon siya dinhi sa unahan, nagingon ang Ginoong Dios, pag hinulsol kamo og biyai ang inyong masala aron dili kamo mga matay. So kini nga mga pagpasidaan sa Dios mao kini warning kanato na sama sa kalibutanon nga mga butang nga kung pananglitan musipyat sa ato ang mga butang material sa pag-inventaryo, kini igsoon nagapadulong sa pagkabangkaruta.
mausap ka na igsuon sa atong kinabuhi na kung pananglitan mo si piyata, di ta makabantay, di kita makakita sa atong mga kasalanan mo mahimo nga matay kita. Mao ka na igsuon, nagaingon din higpasunahan, pag hinulsol kamo o biyay ang inyong mga sala, aron dili kamo mga matay. Primero igsuon, pahinulsulong kita sa Ginoo. Unya, sa human sa atong paghinulsol, kinahanglan nga ato kining biyaan igsuon. Dili kini magapabilin sa atong kinabuhi. Nganuman, kay mao kini hinungdan igsuon nga diin kita mga matay. Ang butang ko ipasabot mga kaigsuonan ko nga kung ang usa ka butang pananglitan, no? Adunay tunok sa imong samad, sa imong tiil, sa imong kamot, igsoon. Kung kini magapabilin diha niining mong tunok igsoon, unsa man ang atong kinabuhi igsoon, mahinungdan nga diin kita mga matay. Mao ka na igsoon ang buti pasabot sa Ginoo nga kinahanglan nga atong ibton, atong kuhaon ang mga tunok sa atong kalawasan mga kaigsuonan ko. Gani dinhi sa unahan nagaingon dinhi, isalikway ninyo ang tanan ninyong masala o bag-uha ang inyong mga kasing-kasing ug huna-huna. So igsuon, gimanduang kita sa Dios nga diin kung kita igsoon makahimo sa paghinulsol, musunod ang kabag-uhan sa atong kinabuhi o sa atong mga kasing-kasing. Kay balo kita makaigsunan kung ang atong kasing-kasing malimbungon, no? Usahay makaingon kita nga mauna ni sakto apan igsuon di ay sayop ang atong pagbati igsuon. Mao kana nga diin buot sa Dios nga diin bag-uho nato ang atong kasing-kasing. Ug dili lamang sa atong kasing-kasing, kun dili usab mabag usab ang atong hunahuna. Ang atong hunahuna igsuon mao kini timonil, mao kini maoy mugiya ang atong hunahuna sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Dili mahitabo igsuon nga ang atong mga kamot mulihok, dili mahitabo nga ang atong matiil mulakang, dili mahimo nga ang atong kasing-kasing igsuon mubati kung dili kini mandaran, kung dili kini instruksyonan sa atong hunahuna. Mao gani kana igsuon nga atong bag-uhon ang atong hunahuna. Mao gani kana igsuon kay kung dili mabago, mao kanay nagaingon mga matay kamo. Ang mga butang igsoon mao kini ang butang nga pinakaimportanteng bahin sa tao kun ang tao mohatod ngadto sa iyang kaugalingon sa paghinulsol. Ang paghinulsol mao kini buhat igsoon nga gibasulan nimo ang tanan nimong mga binuhatan nga dili uyon sa kabubuton diha sa Ginoo. Ang sala sa tao igsoon mao kini baso ni kanunay, mao kini tunok igsoon kanunay sa kasing-kasing sa tao kung ang iyang kasing-kasing naa pagayod sa pagpakasala. Kay kining mga butang nga kini makahimo ngadto ug mohatod nimo ngadto sa tinuod nga kagul-anan. So magdepende kini sa imong kaugalingon kung ang imong kaugalingon ihatod ba nimo ngadto sa kapildihan, ang imong kasing-kasing ihatod ba nimo ngadto sa kagul-anan, or imong ihatod ngadto sa tinuod nga kagawasan o tinuod nga kalinaw sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Mao kini igsuon nga kun ang tao naa sa kagul-anan, naa sa dagko nga mga problema, kanunay kini nga nagahasol, walay kalinaw ang hunahuna sa tao. Kun hangtod nga dili ka mo kumpisal o maghinulsol sa sala nga imong nahimo, mao ning mga kriminal igsuon, no? Nga usahay dunay voluntary nga mosurrender sila ngadto sa atong balaod tungod kay gihasol sila sa ilang sala, gihasol sila sa ilang tanlag
dili sila makatulog tungod kay naaman ang sala nga ilang gihimo nga wala nila hinulsuli. Mao ni usahay bitaw nga mukalit lagtunga ngadto sa mga kapulisan ug musurinder tungod sa iyang sala nga nahimo. Mao ingon ani pod nato igsuon nga kun ang atong kasing-kasing puno sa pagpakasala kanunay lakitang naghimo og sala kun wala kay paghinulsol diha sa imong kaugalingon ngadto atubangan diha sa Ginoo, kanunay kang magul-anon, kanunay gubot ang imong hunahuna, walay tinuod nga kalinaw, walay tinuod nga kalipay sulod sa imong kasing-kasing kay ngano man naay basuni kanunay sa imong kasing-kasing nga kanunay nagakutkot tungod kay kini nga maong sala wa nimo marilis diha tubangan sa Ginoo. Mao na ang pulong sa Ginoo nag-aghat nato igsuon nga kinahanglan mag-inventory kita sa atong kaugalingon kun unsa ang atong kinabuhi kay usahay ikaw ra mismo mao'y nakahibalo niini ug ang Ginoo. O dili tingali makahibalo ang imong kapika sa kinabuhi, di man tingali makahibalo ang imong silingan o bisan pinakasuod sa imong kasing-kasing apan ikaw ug ang Dios nakahibalo niini kun unsa ka diha tubangan diha sa Ginoo. Mao kini cost ngano ang tao kulang sa tinuod nga kalipay nya kulang sa tinuod nga kalinaw kay doon na may basuni o tunok sa imong kasing-kasing nga nagpabilin nga kanunay nimong gitaguan ang imong sala. Kada makaigsuunan ko ang hisgutanan nato may tungod sa paghinulsol. Kadaghanan magaingon sila kanang paghinulsol natural naman na nga ang tao maghinulsol. Apan igsuon ining kabuntagon akong ipasabot kaninyo. Ang paghinulsol niining mga butanga labi na niining katapusan nga tuig kinahanglan nga atong masusi ang tinuod nato nga mabinuhatan ug ang tinuod nato nga sitwasyon kung unsa na ang atong kahimtang atubangan sa Dios. Kay gani ang Ginoo sa akong gibasa diha sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 30 mao kini ang hagit sa Old Testament nga diin ang Dios nagahagit kanato sa paghinulsol ug sa pagbag-o sa atong mahuna-huna. Ug dili lamang dinhi sa karaang tugon kini gisulti igsuon kay kadaghanan ra ba usahay maingon sila kanang karaang tugon mo atong tumanon kanang bagong kanang bagong tugon mo atong tumanon adunay nagkanlain apan igsuon sultihan ko kamo kung unsa ang bag-o ang daan kay kining tanan igsuon managsamara. Dinhi igsuon sa balang sa kasulatan sa Bag-ong Testamento gitawag ni Kristo ang bag-ong kasabutan nga ang mga tao nga kinahanglan maghinulsol. So dili lamang di ay sa Old Testament nga diin nag-awhag ang Dios sa paghinulsol sa ilang magkasalanan, kundi usab dinhi sa Bag-ong Tugon ang Dios nagatawag si Kristo Jesus dinhi sa Bag-ong Tugon nagatawag nga kinahanglan usab nga ang matag usa maghinulsol. Dinhi igsuon sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 15 nagayon miabot na ang panahon nga maghari ang Dios busa paghinulsol o biyaay ninyo ang inyong mga sala. Mao kini ang sulti ni Ginoong Hesus mahitungod sa paghinulsol. Ug dinhi igsuon nagaingon siya biyae baong gihapon pabiyaon gihapon kita makaigsuonan ko kita mga tao nga kinahanglan nga maghinulsol og dili lamang kutob sa pulong dili lamang kutob sa atong mga ngabil ang paghinulsol kundi ato gayod himuan og aksyon nga diin ang pagbiya mo ay atong tumanon. Dinhi igsoon nagaingon dinhi
biyai ang inyong masala ug tuuhin ninyo ang mayong balita. Kini igsuon, nagaingon dinhi ang si Ginoong Hesus nga diin ang pagbiya nato sa atong masala igsuon uban sa atong mga binuhatan sa pagbiya. Sa diha nga biyaan nato, kinahanglan nga makita usab ang tinuod nato nga pagtuo sa iyang mga pulong. Kung kining mga pulong nga nagaingon diha nga kinahanglan nga biyaan nato, kinahanglan at usab isunod ang atong pagtuo ug magpakita kita og tinuod nga pagtuo. Unsay tinuod nga pagtuo? Ang tinuod nga pagtuo sa maayong balita. Unsay maayong balita? Ang iyang mga pulong igsuon kinahanglan nga atong tuuhan. Dunay uban igsuon mayngon naghinulsol man ko, pero wa magpakita kung tinuod ba nga paghinulsol pinaagi sa pagtuo sa pulong sa Dios. Mao gani kana igsuon nga importante nga ato gayud sundon ang Dios. Kung sa karaang tugon nagasulti ang Dios, dinhi usab gisulti sab ni Ginoong Hesus. Gani dili lamang kang Ginoong Hesus kundi dili usab sa iyang mga apostolis. Sa iyang apostolis nga si Juan the Baptist igsuon, nagasulti usab, nagaingon siya nga kinahanglan nga hinulsulan og biyaan nato ang inyong masala kay hapit na maghari ang Dios. Mao sa gihapon ang tinor igsuon dinhi gikan sa Old Testament largo sa kuan igsuong sa panahon ni Kristo Jesus ug hangtod na sa panahon sa mga apostolis, mao gihapon ang hagit, mao gihapon igsuon ang sulti sa pulong sa Dios nga kinahanglan nga maghinulsol ug mobiya kita sa atong masala. Kay nganuman haduol na kayo ang pagbalik sa Ginoo igsuon. Ang Dios nagpakita na og mga ilhanan. Mao kini igsuon ang atong mga ilhanan. Ang ilhanan igsuon mo'y makahagit kanato nga kita igsuon manghinaot ako nga diin ato kini may santop sa atong hunahuna nga kining ilhanan nga gipakita sa Dios mao kini pagpaila nga hapit na gayud maghari ang Dios niining mga panahon. Kining maong butang igsuon nga atong gihisgutan mao kini ang nagpaila nga ang Dios hapit na mobalik. Mao maghimo kita og mga preparasyon kung ang Dios mobalik na unya dinhi sa kalibutan. Ang pangutana unsa man ang atong mga binuhatan, unsa man ang atong kinaiya, unsa man ang atong batasan. Mao lagi usahay ang tawo moingon nga karon nga tuig moabot maghimo kog New Year resolution. Usbon nako ang akong kaugalingon. Tingali palahubog ka, moinom ka, kusog ka moinom, di na ka muhimo moinom tungod kay nag New Year resolution man ka. Pero kini imong kaugalingon dili mandatos diha sa pulong diha sa Ginoo. Human sa New Year, human sa paglabay sa 31, unya mo abot na pud ang laing adlaw igsuon, nibalik gyapon ka sa imong bisyo. Tungod kay ang imong pagbag-o ug ang imong kumpisal mao man ang tawhanon nga kinaayo o panumpa sa panahon uban sa imong kaugalingon. Apan dili ni mao igsuon ang gustong mahitabo sa Ginoo nga kun kita mudangat man ngadto sa paghinulsol nan kita kinasingkasing nato gayod nga atong dawaton usbon uban sa atong pagtuo uban sa binuhatan nato niini nga atong kaugalingon. Mao na makita ang kausaban diha nimo kun ang tawo mudangup na ngadto diha sa paghinulsol ug pag-usab sa iyang kaugalingon uban sa pagtuo uban sa pulong diha sa Ginoo. Mao ni igsuon nga ako mga butang nga diin atong mahibaw-an o atong masayran tungod kay kasagaran nato dili ta masayod sa tanan nga mga butang
nga gusto mahitabo sa Ginoo. Muna ang espirituhanong bahin sa atong kinabuhi, mahimong luya, mahimong mahuyang tungod kay di man pundasyon nimo ang imong kaugalingon, di man si Jesus ang imong pundasyon, mao man ang imong kaugalingon nimong hunahuna, kaugalingon nimong diskarte, kaugalingon nimong plano, apan wala nimo iuban sa tanan nga mga plano ang Dios sa imong kinabuhi. Mao na usahay igsuon palpak, usahay magbasol ang tao, usahay musangko ngadto sa kagulanan, musangko ngadto sa kapildihan sa iyang plano, unya ang iyang basulon mao ang Ginoo. Apan dili na igsuon, dili na mao ang plano sa Dios nga kun ikaw mudangup na gani sa pagtuo, mudangup na gani sa kapulong diha sa Ginoo, dunay giya nga maayong butang sa imong kinabuhi nga muhatod nimo sa tinuod nimo nga kalampusan, tinuod nga kalipay, tinuod nga kamatuoran. Mao kini ang muhatod sa tao ngadto sa satisfaction sa kinabuhi. Dunay katagbawan ang tao, dunay kay katagbawan igsuon kun ikaw naa na mahimutang diha sa kamot, diha sa Ginoo. Dili na nimo isipon nga ang tanan nga mga butang mahimong dimalas o kagulanan sa imong kinabuhi. Imong isipon nga ang tanang manghitabo sa imong kinabuhi kini challenge sa imong pagsalig, sa imong pagtuo diha sa pag-alagad diha sa Ginoo. Dunay kalipay sulod sa imong kasing-kasing, sulod sa imong hunahuna, taliwala sa kagubot sa palibot, taliwala sa mahal nga palaliton, apan nganong ikaw nahimo mang magmalinawon. Ang imong mga silingan tingali nagkaguliyang na, ang imong silingan nagkadarapa na sa kabalaka, apan ngano sa imong kaugalingon igsuon permanente mangka gihapon nga adunay tinuod nga kalinaw. Tungod kay naaman ka diha sa Ginoo, ang pulong sa Dios ug ang saad diha sa Ginoo imo manggihuptan. Kini mao ang labing importante igsuon, ang pulong sa Dios nga mahuptan diha sa atong kasing-kasing, kay tungod kini maoy magapanalipod ngadto sa tanang atake sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Mao na ang kabalaka, kahadlo, kakuyaw, kakulangon igsuon. Mao kini ang hulga diha sa matag usa, unya ngano nga dili makakita sa mga butang nga positibo nga gustong mahitabo sa Dios alang kanimo. Mahimong taptapan sa kaaway ang imong mga mata, ang imong igdulungog, haron dili ka makakita o dili ka makadungog sa mga butang nga diin makahatod nimo ngadto sa pagpukaw o pagkamata diha sa nahikatulog nimong hunahuna o kasing-kasing nga wala nimo makit-i ang plano diha sa Ginoo. Ang plano sa Dios igsuon diha nimo nga magkinabuhi kitang madagayaon. Ang Juan 10:10 nagaingon siya, ako mianhi haron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon. Ang kadagaya sa tao igsuon wala kini maglangkob sa salamang kabutang, naglangkob kini sa tanang aspekto sa kinabuhi. Ang usa nga instrumento igsuon nga diin ang tao magalakaw nga adunay katagbawan sa kinabuhi, nga adunay tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw kun siya naa diha nagkinabuhi diha ni Kristo. Kun ikaw nagkinabuhi nga naa diha sa Ginoo, kun gihuptan nimo ang pulong diha sa Dios, giabrihan nimo ang imong kasing-kasing, giabrihan nimo ang imong igdulungog ug ang imong mga mata igsuon mantigog mobasa diha sa pulong diha sa Dios, naa diha ang mga saad diha sa Ginoo. Imong mahibaw-an nga diay ang pulong sa Dios igsuon mao kini ang naghimo og saad ug mahimong kalig-on diha sa imong kinabuhi. Ang tanan nimong buhat bisan unsa kalisod igsuon ang imong mga plano apan wala may imposible diha sa Ginoo. Mao nga ang tao mudangat gayud ngadto sa tinuod nga kadaugan sa iyang kinabuhi ug iyang maangkon ang tinuod nga katagbawan sa kinabuhi.
So nining tuig igsuon moabot sa imong kinabuhi kung tingali sa nang labay nga tuig, sa milabay nga tuig niining tuig sa 2023, puno ka sa kagulanan, puno ka sa kapildihan, puno ka sa kakuyaw, puno ka sa kabalaka, nan walay kalinaw ang tinuod nimong hunahuno ag ang imong kasing-kasing tinguhaa nga kining laing tuig sa imong kinabuhi adunay kabag-uhan, dunay kausaban kung ikaw muduo lamang adiha sa Ginoo. Dunay mga bag-ong mga butang nga giplano sa Dios diha sa imong kinabuhi niining taknaa igsuon. Dunay plano ang Dios alang kanimo. Ikaw tingali karon nga bukas ang imong igdulungog, bukas ang imong kasing-kasing, akong ipaabot ug akong ipahibalo diha kanimo nga ang Dios dunay plano nimo niining mga tuig. Dili gusto sa Dios nga magpabilin ka sa kahimtang sa problema. Dili gusto sa Dios nga magpabilin ka naa sa kakulba, naa ka sa kakuyaw, naa ka sa kabalaka, kay kini musangpot lamang og tinuod nga kapildihan sa imong kinabuhi. Usahay ang tao maaghat sa paghimo og sala. Ang tao usahay mudangat ngadto sa balatian tungod kay nagdepende kini sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing unsaon nimo pagmaniubra ang nobila sa kinabuhi. Ang katinuod nga kalampusan o kadaugan igsuon magdepende kini diha nimo. Ang sakyanan mo abot sa destinasyon tungod kay ikaw naga maayong mo drive sa sakyanan, moabot ka sa imong destinasyon kung asa ka paingon. Ingon ani pod igsuon ang atong kinabuhi kung ikaw maayo mo dala sa imong kinabuhi igsuon uban diha sa pulong diha sa Ginoo. Ang GPS sa Ginoo igsuon mo'y imong subayon ang plano sa Dios, mo'y imong subayon nan ikaw mudangat ka ngadto sa destinasyon sa kadaugan sa atong kinabuhi. So tinguha ay igsuon niining kabuntagon nga nining laing tuig mahimong usbon nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Tingali nagkinabuhi ka nga wala kay muti diha sa Ginoo, himua nga karon nga tuig imong paningkamutan uban sa imong kaugalingon, uban sa imong pamilya, himua nga adunay kabag-uhan nga mahitabo sa imong kinabuhi. Nining takna igsuon magkatabang ko sa pag-ampo diha kanimo. Tingali ikaw nga naminaw kung asa man kakaron nga dapit apan ang pulong sa Dios niabot diha kanimo. Huna-huna nga kining tanan nga mga butang dili kini makapausab sa imong reliyon, kun dili makapausab kini sa tinuod nimong relasyon ngadto sa Ginoo. Mutabang ko pag-ampo kanimo igsuon ning takna sa kabuntagon, himoa kining akong pag-ampo karon kung gusto kag kausaban diha sa imong kinabuhi ning laing tuig sa imong kinabuhi nga tuig nga adunay kadaugan, tuig sa kalampusan, tuig sa kaluwasan nga imong maangkon, tuig sa kagawasan diha sa binilanggo nimong nga kinabuhi diha sa pagkadautan o pagkamakasasala ngadto sa tinuod nga kinabuhing walay katapusan. Magampo ko alang kanimo igsuon, himoa kining akong pag-ampo karon nga imong pag-ampo bisan asa ka man nga dapit karon, himoa kini igsuon. Ginoong Hesus, musabat ta igsuon, Ginoong Hesus, ako makasasala. Pasaylua ako sa akong mga kasalanan. Gibasulan ko na Ginoo ang tanan nakong kalapasan, ang tanan nakong mga binuhatan, ang dautan nakong huna-huna nga kini wala masubay diha sa imong pulong. Ginoo, ako nagapangayo kanimo pasaylo niining kabuntagon. Abrihan ko ang akong kasing-kasing, gamhi Ginoo ang akong kinabuhi nga mosampot ako ngadto sa tinuod nga kaluwasan nga akong maangkon niining kabuntagon. Isulat Ginoo ang akong ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Kay sukad karon ikaw na akong ilhon, Dios ug manluluwas sa akong kinabuhi. Amen. Magaampo ko igsoon alang kanimo sa pagsilyo karon sa mga pulong nga imong nabatian ug kinasing-kasing nimo kining giangkon Ginoong Hesus. Lord, tabangi ang makatawhan karon nga naa sa kahimtang kawala nimo kaymuti apan diha kanimo midangat ang ilang paghinulsol uban sa akong mga pag-ampo alang kanila, Lord. Tabangi sila Ginoo nga kini nga mga pagtuo mahimo kining liso ngadto sa tinuod nilang kaluwasan sa tibok nilang pamilya.
Tawangi sila Ginoo, tipigi ug tabuni ang ilang mga kinabuhi ning laing tuig sa ilang mga kinabuhi o Dios. Hatagi sila og mga milagro nga dili nila masaksihan Ginoo, nga kining tanan daw dili makatuhuan diha sa imong mga pulong. Apan kining tanan mahitabo, Lord, kun ikaw magatipig ug magatabon diha sa imong makatawhan, nga mahimong mapainubsanon nga nagadawat diha sa imong mga pulong. Ako mga pag-ampo o Dios nga moabot kanila Ginoo ang tinuod nga kaluwasan, tinuod nga kalipay, tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalinaw diha sa ilang kasing-kasing ug sa ilang hunahuna. Kining tanan akong itugyan diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen.